maglagot gyud ta aning mga makasasala. Kamo, malipay ba mo og makasasala? Malipay mo og naay makasasala sa imong kinabuhi? Di man mo manubag mga sad-an gid tingali mo no. Aw na maglagot gyud ta. Pero ang Ginoo dunay panahon nga malipay siya sa makasasala. Di siya malipay sa mga matarong. Muna dinis atong ebanghelyo kining magsigig ampo. Magsigi ba kanig pangadsig rosaryo kada buntag? Magsigi ba kanig sige gini siya sigba? Kay magsigi magadtos templo. Nya magpuasa pagyug kaduha sa usa ka semana. Magsigi pagyug hatag og 10% sa iyang income. Porting ninduta ni klasihas tao ug mao ni mga manimbahay ug mga parishioners dinhi sa San Vicente Ferrer Parish porting dakuan natog income. No? Nya daghan tingali kayong tao manimba gyud kay sunang kada gyud Domingo mosimba gyud. Ana. Pero mana kayo dinhi sa ato. Kinsa ninyo dinhi ang nagpuasa kaduha sa usa ka semana tas kamot? Oh, way klaro. Kinsay dinhi mohatag gyud og 10% sa iyang income tas kamot? Anay usa ni isa, di ba ka na mamakak. So, basta mga inana. Onya. Unsa naman na bati kay ta. Pero sa unang pagbasa og sa atong santos sa atong salmo giklaro Dios Ginoo dili nang inyong mga halad, dili nang inyong pagsimba mao'y akong gikahimutan. Unsa may iyang gikahimutan? Ang mahinulsulon, mapaubsanon, mahigugmaon na kasing-kasing. Mahinulsulon, mahigugmaon, nya mapaubsanon pagyud na kasing-kasing. Na may daghang manimba dinhi, makasulti lagamay ang pari, suko dayon. Bisagwa gitumong himuon yung personal ang isultis pari. Mo nang dunay ni report nako ngadto sa atong higher authority kay ako kuno silang gipakauwawan dinhi sulod sa misa. Wa ra ba ko kaila nila? Wa sa ko mag-mention sa ilang unsay gibuhat nila dire. Gid general ra to nako sulti nga ayaw mo glingkod diha pataka sunod mo sa atong assurance. Ana nya pirmi kuno silang musimba. Mga faithful church goers kuno. Ang resulta, ang pare gisinghagan. Gipakauwawa na hinong pare, imbis wa to mensyona ang ilangan, ang pare gimensyon na Ginoo og report ngadtos authority. Huna pang ikiha ngadtos korte. Ana, mo to pagkatubang na mo dito akong giingnan nahigugma gyud kay ko ninyo brad, sister. Wa jud ko'y tumong nga akong pakauwawan ang akong parishioner. Gani ako mong giimbitar with smiling face. Palagod ninyo din igon, lain-lain mo glingkod, ingnon ta mo ganiha. Di ba ga smile man ko ninyo, terno ko. Nya unsa na pakauwaw day na. Kay wa man sad lingkori di ang atubangan. Dini ko dito mo sila lingkod daplin. Patus brayo ka ana diri. Smile. Nya di sa mutuman na sa may sakit sa tiyan ako diri padayon ra man kog misa. Uy gihimog yung personal ngano man kay ang kasing-kasing mapahitason. Ang huna-huna pagarbuhon. Daghan ta ana dinhi. Ay lingi anay mong tupad. Ingna pirmi kang malipay pader. Ingna labi nagmuhisgot na og slat, palit og slat, malipay ra ka ana. Sus na ini text nako. Na daghan ay pipila mo text nako. Ikaw pa dir naong kag kwarta. Kada nimo wali na agi nang slat. Nako sako sa una-una gipugos day kag papalit. O
Wa jud ko mamugos nimo nya ikaw buangon ra ba ka wa sa kay palit-palit unsay labot na ko sa imong kinabuhi. Mo total kana sang slot nga inyong gipalit wa masan nako gisod sa bulsa mas dako pa man gani ko gipalit og slot kay kaninyo. Kinsa ninyo dinhi ang mopalit og slot labing minus na po ka slot kada semana. Ta sa kamot. Oh, ako manghambog yung na labing minus na po ginakaslats akong paliton kada semana out of my stipend. Dili gikas kolekta ninyo ha, stipend kana bang suhol sa akong pagbarog-barog o pagdupa-dupa. Na maginay stipend ang pare, roll man na simbahan. Makadawat man sa kuana. Usahay madako-dako man sad, pero kuan ginanakog na po ka slots equivalent to 10 slots to 20 slots kada semana. Sukad pa ni atong 2020 nga namaligya kog slot, mauna nay akong gibuhat. Nagtuo mo gisod ko na sa bulusan. Pero daghan sa kayo mo text, Father, nalipay kay ko ng imong slot-slot. O kanang imong wali, Father, pirmi gyud kong maigo. Pero lipay kay ko nga nakamatakos kamatuoran. Kay 20 years nami, 25 years nami, napaganin mo yung 30 years naming nagpuyo sa akong bana, civilly married. Karon pag yun ko nakaamgo, Father, nga dako dining sa muna magpakasal nami, Father. Pwede ka na lang, di na lang ka ng paso-paso. Naku, pwede kayo. Basta na alay itunol, pwede gina. Kana bang, kan ba? Pahalipay ba? Sa unsaon mo na, Father, naku, kontak ka lang among opisina. Kuntaka lang sekretary, giyahan na mo unsaon na pagpakasal na wa na ng paso-paso, wa na ang mga hikay-hikay. No? Bayad na mo piso ngadtos 1 million, depende ra na ninyo. Ana, daghan kayo naghimo ana karon kay nakaamgo sila. Na pag ganito murag lipay kay ko maghuna-huna ingon din siya nako nga, Pader, nipalit ko nimog slots. Niya, dili baya ko Katoliko, pero lipay kay ko maminaw sa imong humili, makaamgo jud ko nga naay Ginoo. Gibutangan pag gusto mo, I love you very much, Father. Nakula, patay ka. Balhin jud ko anig laing tinuhuan. Ana ba, anay musaway na sa imuday. Ngano man, ako di siyang giingnan. Usar ako ka dili angayan na instrumento sa Ginoo sa pagpaabot sa iyang mensahe nga ninyo. Usas ako kadakong makasasala. Gigamit lang ko sa Ginoo bisag dili angayan. Palagod anang sundang, di man namudot ang sundang usahay kay habulan. Pero o gamito na sa usa ka tawo unsa may iyang buhaton sa sundang, iyang bairon siya maghago og baid aron magamit, no? Pareha ng lansang nga nagbawog, di naman na pwede duk-duk ilansang, pero kung gamiton gid na sa panday, unsay buhatos panday, tuliron, basta maayo man kay mong musabot ana. Pero kung ang lansang dili musugot kay gabawog na siya, inigtulid mabali, ilabay sa kaning panday, ha, way ayon, bali man. Pasabot ni supak ba, wa mo paubos, wa mo uban. Nasa na idaghan din ninyo. Kamo mga buangon, mamo parihara man ta. Mga bakakon masan mo dagko. Di ba? Mga hambugiro masan mo, mga daw masan mo, mga isipan masan kay mo. Parihara man ta. Pero ang Ginoo kada adlaw, kada nato simba, sige jog ingon pagpaubos ang kuna imong sa. Ang kuna imong sala nya ayaw na nag-usba, mahimo ra lagi na, ako'y tabang nimo. Ikaw di madawi dako na kay ni akong sa ang Ginoo, naapa ba imposible nako? Gayko no pagpaubos mo to'y gihimos tax collector, gisalikway na siya sa katilingban, mo tong nagpalayo na lang siya simba kay uwaw man kay mong paduol, pasiplatan man siya sa mata, simba-simba ni panuway dako ganana mang mga tao, mo tong dito siya sa layo. Pero di gani siya muyanghag kay basing makita niya ang mga mata ba nga condemning eyes ba sa mga tao nga tuwa sa simbahan. Nabiya na daghan mga condemning eyes.
Motong magduko ra siya. Pero ang iyang kasing-kasing nisaka ngadtos Ginoo, pukpok siya siyang dughan. Ginoo, kaluy itaon ko kay usa ko kadakong makasasala. Kanara yang gisulti. Pero ang iyang kasing-kasing daghan na kayto gisultis Ginoo. Lord, nagbasol nako ani akong sala, kining akong pagpuyo-puyo. Lord, ako naning hunongon, iguli ron ako, din ako mopuyo tupad sa akong bana. Nasa ka mo tupad adto nako sa akong lula. Na ini-text na ako, Pader, unsa may akong buhaton nga sobra naman sa 20 katuig ming nagpuyo. Pero Pader, mga pila to katuig, mga 5 o 8 na katuig, nawa na kuno sila maghimo anang pakighilawas kay nasakit mang iyang bana, na diabetes man. Kana kunong madiabetes, wa naman kuno ginay mahimo. Inako, siya, unsa may buhaton Pader, pwede na ko mo kumpisal, pwede na ko mo kalawat, nako 3 things to do. Basuli ang imong sala nga nabuhat. Ilhag yun nga sala tong pila ka tuig nga nakigpuyo ka. Ikaduha, biyae ang maong buhat. Dumti ang maong buhat na makighilawas ka sa lalaki o sa babae na wa mo'y kasal. Condemn, hate that action. Haron yun imong mapamatud-an nga you hate that action, ayaw nagyugtupad og higda sa imong bana o sa imong asawa. Bisan pag masakito na, kayang kamot anak di pa man na masakiton. Awa mo kasabot. Mau lagi na. Na pasabot, hastang huna-huna, usma, dili lang kay ang physical sit-up, hastang huna-huna, hastang kasing-kasing, kay ang gustos Ginoo mahinulsulon na kasing-kasing, dili lang physically. Wa naman mi Pader, wa naman mi kay masakito naman, o lagi. Pero unsa may inyong pagtagad sa usag-usa, banag asawa gyapon, hate that thinking. Kay di man gid mo tinuod nga ba nag-asawa kay wa man mo'y kasal. Sa imong kasing-kasing usba gid na. Og anha ka diha pwede nang mangumpisal. Nya pwede na ka mo kalawat. Pero tungod lang kay paralyzed unya sige lang gyapon mong tupad og higda, mura lang gyapon mong husband and wife, gakos lang gyapon. Mura ra gyapon mo ana og gadua-dua sa Ginoo kay ang kasing-kasing wa man mausab. No. Maura sad na kamo, usba na inyong kasing-kasing, pamalit na mugslat, kamo wa kapalit. Ay pagsige hunahuna nga ay pobre man kay ko, lisod man kay kustanan. Naman gani ni palit og slat kay nagpasalamat kay ang iyang papa magsigig tan-aw sa akong humili niya na usab. Anak ra ni siya mo tong nagtrabaho ba ni siya, nipalit siya duhap tig ito kaslats kay ang iya tong pasalamat nga ang iyang papang buangon kayo sigig tan-aw kuno sa akong misa na usab. Naku kanindot ana nya pilaron kabuk na nga usab des inyong silingan, palitig slat. Na kay silingan sige lag panari nya karon mo tan-aw sa akong misa o na manari, pasalamat Ginoo, palit og slat. Unya unsa may mahitabo na usab ang kasing-kasing, nahimo na kang church-centered dili self-centered. Kay kasagaran gud nato mosimba kay mangayo sa Ginoo para sa kaugalingon, wa mosimba aron mohatag sa kaugalingon para sa simbahan. Si Kristo mianhis kalibutan dili aron mangayo nato, kung dili aron mohatag og kaluwasan. Ug unsa iyang gigamit, ang iyang kakabus gigamit niya pagluwas nato. Muna diri sa atong sa ani kanibang pagbasa, sa unang pagbasa gi ingon gyud sa mga tao mamalik na tas Ginoo, dili na ta magpakagahi sa ulo kay nakunis-kunis ta tungod sa atong pagkagahig ulo.
Sagdi lang og mga matay ta igbalik nato sa Ginoo. Total sa ikatulo ka adlaw iya mantang banhaon. Si Kristo sa iyang pagpuyo subay sa Ginoo nga pagtulunan, gipatay gid siya. Gipatay. Pero wa siya mahadlok niya na. Kay nga naman, doon na may pagkabanhaw. Kita sa dinhi, ako sad, patyon juguani, siging baligyag slat, siging wali. Patyon yun. Muna, kiha, napayuban. Adi man to kiha sa korte. Kiha lang sa church authority. Naiuban, magsigi og bash nako sa social media. Na sa uban mudaig. Mao ginitong agian. Way siguro, patyon na gini physically. Pero angay batang mahadlok, dili oy, naay pagkabanhaw. Unsa may pagkabanhaw karon sa akong kahimtang, mahuman ra gining mga project. Siging palit og slat, biaya lang ninyo. Sige mo yun, nasad, sulat nasad. Tanawa, di ba? O mubarog ning kumbinto, mubarog ang kaning mga structures na to dinhi nga kapuslanan, kaayos katilingban. Na makaingon gyud mo, salamat sa pagpabagag naong ni Padre Siano. Kay nahimo gyud ni, kay guwap ato magpabagas naong. So suwa gining niya. Nya inyo na lang kung duaw-duaon dito sa akong nitso. So si Anhing Siano. Kani pari biya ni so nanay. Perti ani mo baligyag sila. Mana? Di ba? Tanawa karon, di ba? Nanatay halin. Pila ni atong halin? Sa atong SBF DAG, nanatay 9,740 kaslats nga halin. Pakpak. Kanindot ani. Ang ato sang special slot nga GPHJ para sa atong pista o sa Holy Week na nasa tay halin nga 2,803 kaslots. Pakpak ya po. Kani ato ginisigyag kwenta kay pruiba man nga doon na mga tao nga nahigugmang tinud-anay sa simbahan. Di mo ila sa krisis sa kalibutan, dili mo ila sa krisis sa ilang kinabuhi, dili gani mo ila nga sila nag-ungaw nas kamatayon kay stage 4 nas cancer. Smiling kay naong ang nianhi dinhi pipila ka adlaw ang milabay, nagpalit og slat niya, nagpa-picture na ko dire niya, smiling kay siya naong siya, Pader, stage 4 na biya ko. Nako, ha? Siya, stage 4 na ko. Katanaw ko siyang naong, mura mag-Y stage. Mas nindot pag naong ninyo, tanaw. Kamu din nga, wa ano yung stage 4, mga kusmot, kay naong inigsod. Kato siya nagpa-picture, stage 4 na biya ko, Father. Pero ay, okay ra, oy, ako ginang gidawat. Prepared na ko, Father. Naku, sus, galakaw lagi siya nga to, gatanaw ko ba? Stano, ako kay mas stage 4, no? Mo smile baka kung sama katamis atong maong smile. Lingi ay mong tupad. Na malipay pa ka o stage 4 na ka. Ang tanan. Nya, labaw tanan. Labaw tanan. Mupalit pa ka kag slat o stage 4 na ka. Ambot lang. Congratulations. Pero naagi mga taong nakahimo ana. Ngano man, kay kun ang Ginoo malipay nato, lipayon sabtas Ginoo. Niya ang kalipay nato dili mapapas sa mga problema, sa mga kasakit o mga sakit, bisan gani sa kamatayon aning kalibutana. Basta ang Ginoo pasudlan natan niya nang gitawag og heavenly joy, the joy that the world cannot give, matud pa ni Kristo, mapapas kining tanan natong problema o kahadlok sa kalibutan. No? Pero ang imong kalipay naaragis imong asawa, naras imong kwarta, naras imong bahandi, naras imong dungog, naras imong naong ang imong kalipay, naras imong buhok ang imong kalipay, naras imong kilay ang imong kalipay, naras imong gadget ang imong kalipay, naaragis imong bisyo kanang sugal, inom ang imong kalipay, kanang maong kalipay maghatag ng daghang problema, daghang kabalaka ug daghang kahadlok. Kay gitawag ra man siya kalibutanong kalipay.
So lipaya ang Ginoo, pinaagi sa atong mahigugmaon ug mahinulsolong kasing-kasing ug punon sa tas Ginoo sa tinuod nga kalipay. Manindog ta.